another one very important question siguro, no? Sa usahay man or kasagaran, aduna tay ani nga mga pamunuhuna ba sa ato ang nga nagdagan karon sa atong society. Kanang ginaingon nila nga wala man unta ni I do not I'm sorry for the term ha. Wala man unta ni sila matris pero nganong nagkadaghan man. Kung imo pong tan-awon, no, sa ato ang society na karon, tinuod ang LGBT community nagkadaghan. What do you think is the reason why there is a growing number of people who are adhering or nag-ingon nga I am part of the LGBT community? Unsa ka ang rason? Nagkadaghan because daghan namang ni come out. Daghan na pug nalamdagan or they understood well because we are already educating our community about this SOGI, no nga i-include ang SOGI sa tanan natong information dissemination. So mao na nga atong gobyerno ato pud silang gipahibaw, mao na nga nagkahinay-hinay sila come out because now they understand themselves. Before is invisible man sila. They don't know asa sila, naraman sila sa duha. Magkailangan mo fall on sa man or sa woman. Yes. Di ba? So unya wala pa sila group sa una, no? We are tanaw nimo ang Gender and Development nga organization sa barangay wagi LGBT. Women, ERPAT, senior citizen, children, etc. But wag yun ay LGBT because absent gyud ta sa balaod. So mauna nagka-come out because sa una wa man na sila gi-count. Sa una wa sad mi gi-recognize. Sa una wa sad mi nagpakabana. So, keber rami sa una. So, karon, we are already outing and letting people know that we are here and we are here to stay and we want to contribute to the social good, no? And the nation building if it's for our country. So, wa ni siya sa pinabati. Tungod lang nag-out mi dinhi kay para kuan lang kanang para sa mong kapritsyo. No! We are having causes to contribute to social good, no, sa atong society as well as for nation building. Ang pong madatog gamay ra po is like the access of social media and then how people will influence about this because sa ingon na dagang kaning gawas na and the access of social media kanang Instagram, Facebook and they see people that are very successful regardless of their sexuality ang mga tao pod mo ma-inspire pod sila na ingon ani ko so mo nang mugawas pod sila kay di na sila mahadlok because they know na naay mga tao na nigawas na very very successful so mo nang fortune daghan jud gawas karon. And siguro we can say nga this is part of kanang gitawag nato nga hinay-hinay nga gina-address nato ang kaning pag-stigmatize sa ingon niini nga klase nga no as that's our challenge really, no, to really create a space nga open siya para sa tanan, a place where walay discrimination regardless of the kind of gender nga imuhang ginapili, no? So kana nindot kay siya nga mensahe para natong kanang tanan, no, nga katong ginaingon kaganina ni Sir Lucky paganina nga usahay ang stigma or most of the times ang stigma nga magsugod sa pamilya that cannot really help sa mga anak nga nakasinati ana, no? So dako kay na siya nga pagtulunan natong tanan, especially that we are facing this kind of community, growing community, the LGBT community. Unsaon nato ni sila pagtratar kaysa ginaingon nato nga kung moingon kag LGBT rights, makonsider man po na nato sila og human rights pud na siya, no? We cannot just set aside their being human tungod kay sila LGBT. True. No? So we can say nga if you are an LGBT, then you embrace it and be proud of what you are. And of course, without setting aside also sa imo hapon nga mga limitations, no? Kay everything nga mo sobra na pod, it's not that kanang tinuod out ka, pero sobra na pod nga ikaw mismo ang nakapayatak sa imong kaugalingon nga katungod, ikaw mismo ang nakapahugaw sa imong kaugalingon nga identity, dili na po na siya helpful para sa imong kaugalingon ug para pud sa uban. So siguro whether unsa ka man sa imong identity, sa imong gender, sa imong pagpili ug unsa man, just know your limitations and respect yourself
o respeto pa ng Not uban. just for the LGBT but for everyone, everyone, no? for Nga everyone. we have rights and we should be responsible and we have obligation with these rights. Okay. So wala na dili na kuan exclusive lang sa LGBT, LGBT. nga sila kay mo man nilang gibuhat, kailangan mo niyang buhaton. No. Tanan na nato because we want equality. Correct, No. correct. So, hapit naman good, mapupos ang ato ang oras, no? Kuwang good kaayo ang usa ka oras na to nga discussion. Any parting statements gikan ka ato ang mga bisita, si Sir Lucky usa. Okay. We are inviting everyone for the candle lighting ceremony karong May 18 sa SM. So, this is a cause, siya run for a cause, and then all proceeds will go to, wala pa yun na disclose, pero marag sa advocates, pengon sa AMOA for our community outreach. And then, this is in commemoration with people who died with AIDS, and this will be held sa SM. And the booth itself na mamiligya sa mga t-shirt is nasa SM o nasa Ayala. Okay. Thank you, Sir Lucky. Miss Magda. I just parting want to statement? tell everyone no na ang tuyo og tumong sa Cebu United Rainbow LGBT sector or CURLS is ang social recognition sa mga LGBT, ang fair treatment nila tanan, ang paghatag og equal opportunity, no? Og ang mutual respect. So maunang advokasya namo sa mga LGBT. Wala intaw mi nagkuan nga para la sa among capriccion, etc. So maunang among kuan is we want to contribute to the social good or to our society. So thank you very much. Okay, very well said, no? Sa ato ang mga bisita karon, daghan kayong salamat, Thank Sir you, Lucky, thank Miss you. Magda sa paghatag sa higayon diri sa Lamdag ug Paglaom, ug mga suki nga mga tigpaminaw, mga nagtanaw sa Facebook, mga naminaw sa radyo, daghan kayong salamat sa pag-uban-uban sa AMOA. Magpadayon gihapon kita no sa ato mga programa ug hopefully sa sunod nga Sabado ato nin siya mahisgutan gihapon, pero karon with sa perspective na gikan sa simbahan, no? Again, daghan kayong salamat ug sa ngalan na lang sa mga nagdumala nining maong programa sa maong istasyon, no? Ug sa ngalan sa ako ang kauban diri si Dr. Cheryl, ako magaingon sa inyo nga padayon ang atong pagrespeto sa matag usa regardless og unsa ta og si kinsa ta. Daghan kayong salamat.